Easy TV. Unsa ba naman yan sa una mong asawa? Kuan sir, nahilo sa balanghoy. Ang ikaduha mong asawa, kining nahilo gyapon sa balanghoy sir. Ang ikatulong asawa mo, akong gipuspusan ang ulo sir. Oh, nga naman, unsaon gahi kay pagkanog balanghoy? Hadlo ka ng baliti, dihaw eh. Tiyaw mo nang luwa si Kulas dihaw. Nidako ang iyang baba. Na, hastas unyot. Gisipa ng baliti, nidako na hinoon niya til. Chok, di ka mahadlok diha? Ha? Ako mahadlok? Muadto ko dito. Uy, asa mo ka paingon? Ha? Mangehe ko sa baliti? Oh, bagsak tapod ka. Nga wa ka man yung tao na parehang bitoy nga kasi lang ka-honor. Murag, di pod maayo itandi ko ni mo kang bitoy tayo eh. Muras to napod ka. Nga naman ko no, bright ko to yung tatay. Sa usa ka honeymoon, kining sweetheart, pwede na ba natong sudlon ang wapa na sudli sa uban? Kining sweetheart, nahadlok man ko eh. Di ka ko mabungol, anak. Magtiayon, naglalis. Imo man siguro kung giilad sa una. Ingon ka sa una, ang hitsuraan o dili hitsuraan kung magminyo. Gwapo-gwapa ang anak. Nga naman lagi neto mga anak, nga mga pangit manigdagway. Aw, liwat nimo. Oy, bay. Mayo niya ka. Nagkapalit kong hearing aid. Mayo na kay effective kayo. Mayo noon. Nya, aham na nimo napalit. Ha? Gahapon lang yun. Kabaho bang utot? Kitsay ng utot? Huwag mutugan? Ang mutugan, tagaan ako 95. Ma'am, ako'y nangutot, ma'am. Pero, pwede 100 lang na ni mo, ma'am. Kay, nakaigit man ko gamay. Diba? Imo ning iro? O, guliat. Bago na ko napalit ng iro, ah. Mama, na. Ang samli ay. Nabuhi irong manungay. Noy, ka na magminyo, pulos, mga batig naong. Usa may mahitabo. Kung batig na ang imong asawa, niya batig na ang bana, ang mga anak guliat, mautas kag katawa. Mga playon ta kog barbero, ma'am. Hala, sorry, bayot lang ang among gidawat din eh. Daan ko palagi, eh. Nano niya? Kano sa man ko magsugod, ma'am? Balot! Balot! Ana balot! Ake, atagpila ka na imong balot. Ana aki, suri nga dili ka ni baligya. Oh, para unsam na ng balot nga imong gisinggit-singgit niya. Nana aki, ana trip lang na magsinggit-singgit ko sa balot. Ana magbuot ka. Uy, Chok! Unsa man ka nangihi nga nakaisa man imong duha ka kamot? Matod pas doktor, bawal ka na nako mo alsag bugat. Pre, nakadumdum kag nangutang ka na ako, pre? Wa man ko kadumdum nga nakautang ko mo, pre. Kanus ako ko nakautang nimo. Katubang hubog kay ko. Matay, wa man gi ko kadumdum nga nakautang ko nimo, pre. Basta, pre, hubog kay ko ato. Tuod, gibayra naman ti ka ato, pre. Kanus ako ko nimo bayri, pre? Katong hubog ba kay ka? Matay ning panahon karon, no? Kasagaran sa mga mataong bata, mga gwapo magwapa, mga mistisog mistisa. Bayot, ikaw bayot.
na kay idea sa paghimo ng batang batignaong. Idea ka diha. Nganong ako mo kini mo pangatanon? Siya ro 20 anyos ka na lang wa kagid ka pangutana sa imong mama. Wa kay hinungdan nga amahan tungod kay bayot ka. Kay ano? Amahan day ko nimo. Unsa man ka? Inahan. Inahan ko nimo ah. Dok, magpatambal unta ko nimo. Ngano man unsa may mo sakit? Butod sa kanay sakit, Dok. Basta kada gabi hutuyon ko sa ubo. Be eksaminon ti ka. Be obo no kono. Anya, Dok. Obo pa. Obo pa gyud. Oo, say akong sakit, Dok. Obo. Murag, ang ako man ang bana. Ilaron ako siya. Magpa-as if kong bayaran. Hi, sir. Nangita ka? Yaks, kaluod. Di lang ko ni mo dahil kay pariha mamog naong sa akong asawa. Okay, class. Kinsa sa inyo ang gusto mo atog langit? Tanan ni pataas, gawas lamang ni Butchok. Kining butchok, nganong di man ka? Paulion kog sayo sa akong mama, ma'am. Please subscribe. Salamat.